and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? May nabantayan ko ni mo kaganina pa dito sa simbahan. Ugang to na din Inganong sa wa mo'y maayong pagtinagdanay ni Abi. Nag-away pa mo? Wa. Wa? Sure ka? Kay kun makasabot ra ko. Natural ra ka na sa in-laws nga dili makasinabot usahay. Ingon man sa panaghigala. Makalalis pa mag-inang managsuon, kamo pa ka ha. Not unless lahi ang inyong giawayan. Oh, come on, tell me. O sige mo sa kong pagka-best friend. Kung dili ko ni musultihan, dili pa? Tell me, may problema ka ba ni Abigail? What could it be, Dana? Wa. You sure? You know, I will listen. Wa. O kung may gusto man kong isulti ni mo karon, kana mao nga, I'm happy nga niya ka. Nahipalit ka na. Kay kumpleto na ang barkada? Cause I wish nga ikaw ang nahimong asawa ni Kuya. What? And now you're telling me nga wa mo'y problema ni Abigail? Matod ni mo nga kasultihan ta ka sa bisan unsa. So now I'm telling you, kung unsay ni asa kong hunahuna. Oh, intriguing. Salamat sa imong pag-aniha. Huwag ko mag-expect. Thank you, Febs. After all, we are still best of friends, dili ba? Salamat. Asa man ni? Maghinilakay ba ta? Dili ba ngay nga happy lang ta? Ay, dili ko gusto maguba ang akong makeup ha. So shut up. Ayaw pag una-unag hilak diha. Abi palang yun sa taka. Happy lang ko nga okay na ta. Maantos ba ta ka? Maantos ba na ako ang atong friendship? Thank you, Febs. Thank you. Oh, siya. Ug man na ko ihatag nimo ang imong gasahagi ka nako, lakip na sa akong kinugos. Naapas akong bagahe. O kayon pa to nako. Salamat. Okay, I have to go. Ingna na lang ang imong bana nga super arty ha. Lihay kay nako. Murag yun og mugukod pa ko niya. Buyers na. Ganina pa ni nagpaabot ang akong driver. Amping. Dance. Nahilom ka na, Sab. Okay, bye na. Mwah. Mwah. Take care. Of course. Magminyo pa ko, no? Unhan pataka. Ciao, guys! Ngano? May mo bang magsulti ta? About what? Nato. Nato? What about us? Nakapantay lang ko. Taot-taot niya nga, wa kay maayong pagtakat na ako. Wa lang ko makahigayon sa pagpangutanan nimo kay every time nga moduol ko, magpalayo man ka. Di pa lang ko makabukas sa kong baba, mubiya na ka. Dana, may problema ba ta? Dana, Ikaw nga kong pangutanon, Abigail. May problema ba ta? Dance, kung magikalagutan ka na ko sultihi ko, tingali ko'y nahimo kong lihok nga
wa ka makauyon. Og di lang ko aware. Busa sultihi ko. Nasayod ka kit nga open ra ko. Higala ta, di ba? You know what? Abi na kung ako ray may batasan nga wa pa mapagawas. Lakip man sabdi ay ka. Day na, wa ko makasabot. Plastic. Unsa? Excuse me. Excuse me. Paliw kong segregate ang mga plastic. Tingalig masagol, guys. Please dispose it properly. Okay, ma'am. Unsa kaya gikalagutan ako? Nganong ingon og sa nagpadungog-dungog siya. Unsa ako nabuhat kadto ni Dana? Dili ko gustong maingon ni ini. Suod ko siyang higala. Ug dili ko buot ka maguba kini tungod lang sa wa mi magkasabot. Abay! Abay! Niya ka! Yay! Yay! Nay! Nay! Niya na si Abay! Niya nay! Uy! Ala na ni daang kaon! Asang kaon na bay? Asang kaon? Wa? Wa? Kanit sa? Gawa, may siguro gawas kag balik bay? Ha? Basig nibili ni mo sa taxi! Kuasa ka! Kuasa! Wa ko magda, Abay. Bisan gipugos pa ko. Salbakuta! Sugod ron, Abay. Di ko na ipaubos ang akong kaugalingon. Di na ko mudawat sila mga supra. Pandayon ko na og sugod ang among mga damgo sa una ni Abigail. Busa angay lang nga magdato ko. Ug ang mga dato nga sama nila, di mo da og sobra nga pagkaon gikan sa party. Grabe mo eh! Ha? Sila man to! Ikaw man na! Gusto ka? Ako ni. Mudawat lang ko og gikan nila. Kung si Abi na ug ang among anak ang ilang ihatak. Nigda pa na siya. Ganang, sudan! Naon tayo dagang kaon. Guntahon ta lang ni. Utuwat pa ko na niya. Unya dewa. Jiki. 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 Huwag yung butubay. Gara kayo. Di na ko na siya dawat og sobra nga pagkaon gikan sa mansyon. Kay magdato na siya. Grabe yun lagi. Ako nali dawat be. Ako na lang. Oh, ang singisi pa na yun. Lipay ka na yun. Ha? Lipay ka? Saan ka? Lipay ka ba? Ha? Ligot man ko. Nay. Happy kay ko. Malipayon ka. Oh. Nga naman. Nakagugos na ko sa among anak ni Abi, Nay. Guwapa kayo ang among anak. Liwat kayo ni Abigail. Liwat pa rin ni Abi niya. Ingon kay mong anak. Kung imo pang anak, liwat ang tani mo. Natural nga maliwat ni Abi kay mas dako man ang akong gugma niya. Di ba, Nay? Mao man na imong giingon kani adto sa anak sa tong silingan. Nga liwat kayo sa iyang bana ang anak ni ng Tilma. Buti ba sabot nga mas dako og gugma ang iyang bana ngadto ning ng Tilma. Kay liwat man iyang ilang anak. Og ako, mas dako man ang akong gugma ni Abigail. Hinungdan nga mas liwat ang among anak ngadto ni Abigail. Gwapa gid kayo ang among anak, Nay. Anak, Nyang kon. Unsa bay? Natural kay nahibaw mo kung ako to siya. nak, wapagihapoy ka siguruan nga ikaw ang amahan sa bata. May bana si Abi, ug mas dako og posibilidad. Ako ang amahan ni Jera, Nay. Ako. Nak, Mugawas na og mga adlaw ang resulta sa board exam. Usa na unya ko ka engineer. Sugod og mga adlaw, Nay. Makurtahan na unya ta. No! Sure di siya nga makapasar siya, Nay? ay, Salbakuta! Wa magani ko mo nag-ingon nga perti na kong toon. Perti na kong toon-toon yun ato, Nay. Nya! Di gyapon ko sigurado. Oh!
Masi na lang yun ko ini, nga madara og ampo ang score nay. Ay, salbakuta. Febs, kadaghan ko ini mong gipamalit para nako. Oy, dili lang na para nimo no. Lakip na sad na sa gwapa na kong kinugos. Ah, grabe ha. Usagid ka kartoy. Of course! Plano na ko spoil ang akong inanak, no? Ikaw, gyud. Sus, pasag din na lang good ko, good. Samtang wa pa ko'y kaugalingon akong anak, kinilang sa gwapang gamay ang akong himuong anak. Niya, makagigil. Uy, dadon ko ni Ugma mag-shopping mi. Unsa? Uy, wa pa gani magamit ng uban nimong gihatag niya unya mag-shopping na sad mo. Daghan kong kwarta, no? Ang saon ko man ha, dili man lingaw-lingaw. Ikaw, gyud. Gastador ka lang gyud gihapon. Wa ka lang gihapon mausab, ha? Nausab na, oy. Nausab na ang akong taste. Ikaw, gyud, Febs. Jeric, niya na day ka. Wa ko makadungog sa imong pag-abot. Sorry kaayo, No, ha? it's my fault. And nabisibig habwa sa akong mga gasa nila ni Abby. Anyways, niya naman ka. I think I should go now. Magkita na lang ta ugma kay hapiton ta mo ni baby, ha? Bye. Mwah. Kuan, Febs, kanang manangit pa ko ni Jeric. Okay. Just text me kung okay na. I have to go. Oh, niya naman ang mumbana. Ay, Febs, kadiyat lang. Ang number sa inyo, mo lang gihapon? Why? Wa ko yung cellphone. Manawag na lang ko nimo sa landline. What? What kay cellphone? My God. Ano, may problema ka na, Phoebe? Possessive freak. Nabatit ka. Di ko pasisip. Nagamping lang nga way maka... What? Why maka? Look guys, wa ko labot ko noon sa may inyong problema, but I guess kinahanglan ninyo ng istoryahan. Dili magmalinaw ang inyong panag-uban kung may wa mo ikasinabot. So talk. I have to go. What's your number? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!